ang goal diya sa Biblia mo na gitawag og mark. Kanang marka ba nga din targeton yun nato. Kanang end ba? Manang gingon goal, mark, and end. Usara na diya sa Bible. Nga ang tao, doon na gyud siya tumong. Mao na si Apostol Pablo nagsulti siya sa Philippians chapter 3 verse 14. I press toward the mark for the prize of the high calling of God in Christ Jesus. Sa tinuod lang, nagdot-dot yun siya. Unahan. Niya itong marka, doon ay mark ba? Doon ay finishing line. Sabi niyo mo, mabita na si Apostol Pablo, kita, usa ka gitawag o kanang athlete ba? Athlete. Niapil ta sa Olympic, di lang ni kay Olympic. Kung bagat pa ka ng lumba sa dagan sa kinabuhi, nga di ng Ginoo naghatag ka nato og kinabuhi, ni apil ta. So therefore kita gitawag og athlete. Mo nang giingon ni Apostol Pablo, ang usa ka magdudula or athlete dili na pwede siya nga dili mag-practice. Mag-practice gyud na. Mo na sa tanan mga athlete diri sa kalibutan, naga-practice man na, di ba? Kunya, ingon pa ni Apostol Pablo, wala na siya nag-practice nga magsumbag lang og hangin. Doon na gyud na siya isumbagon. Unang giingon kung aron unsa gyud ang kakusog, kinahanglan gyud na gyud kay gamiton nga bilang ikaw usa ka magdudula ana. Mao pud na kita usa ka atleta sa lumba sa dagan sa kinabuhi. So doon na tayo tumong kanang kinabuhi nga gihatag ni Kristo. Ningon siya eternal life na kung wapil ta na, so pagsugod pa lang nato dawat, nag-promise na ang Ginoo should not perish but have makabaton ka ng everlasting life. So kita karon nagdula ta sa kinabuhi. Sa atong pagdula sa kinabuhi, ang Ginoo kay kita practice, siya doon nag-supply, nag-support nato. Doon na tayo gitawag og coach kay nga naman, doon na tayo goal. Kinahanglan maka-goal gyud ta. Manang dili ta mag-goal. Kay nga naman tungod ang pulong sa Ginoo nag-instruct sa atoa. Mo bitaw na karon kanang bisan pag naapay mga variant, delta variant, mga usa pa na nga ang bubutay diri. Ayo mo ka-goal kay naa natay gitawag og guidance. Nga din unsay atong buhaton daw kuno. Mo nang giingon let not your heart be troubled. Mo nang giingon niya dito sa John nga matud pa ni Jesus Christ. My peace I give unto you, that the world cannot give, that the world cannot understand about peace. Muna niyo siya, let not your heart be troubled, neither be afraid. Kaya nga naman, taga-ar kita kalinaw niya. Munang magpaabot lang ta kung kanus ata bubuan sa iyang gitawag nga promise nga kanang life, which is the eternal life, aron before ta dalon niya dito, kinahanglan ma-receive na nato ng eternal life. Anang eternal life nga gitawag sa 1 Corinthians chapter 15, the immortal, the incorruptible, and the spiritual body, which is kanang pareha daw sa lawas sa manulunda. Anang gitawag og celestial, no? Dili ng terrestrial kay kanang terrestrial mga kuan man na. Mga alien na sila. Wala ako sa kabutang nga din, kinahanglan may bawog yun nga kita dunay goal. So, therefore, ato yung tapuso ni. Ha? Kaya kung dili ni nato matapos, ang giingon ni Apostol Pablo, mabita na hinungdan sa Ephesians chapter 5 verse 16, redeeming the time because the days are evil. Tanawa karon, ayaw na mo pagbuhat o pagtuo nga diin kita makabaton patag normal. Normal ni kay naapay mo abot nga variant na nagsugod na mga sa Manila og ECQ na usab. Abi mo sa tinuod ang pagsugod atong ECQ. Nagpray ko sa Ginoo nga di tagaan tag chance. Kaya abi na ko gi-end na to nga di na gyud ta pasimbahon. Wala ko pray sa Ginoo Lord kung di pa man ang time kay wa pa gud minatutsara nimo sa promise nimo nga diin kami anang madawat gyud namo ang gitawag og kanang pagkaiyat ta sa Ginoo ba nga dili na ta mahadlok ni samot mainul to kadlok atong ECQ, di ba? Kamo wa ba mo nahadlok, ako nahadlok ko
Ang akong gikadlo kandili ang virus, kundili ang pag-adto sa simbahan nga di na ko kaadto simbahan, which is nga ako iya sa Ginoo, ang ako ang kinabuhi, maora na ang pagpangalagad sa Ginoo, pero sa panahon sa adlaw sa Ginoo. Wa may laing adlaw iyang gihatag sa usa ka tawo. Ang adlaw man ang gitawag og grace day, kay nidawat man ko kang Kristo, iya man ko Kristo, gitagaan man ko og pahulay sa akong kalag, mo nang musunod ko niya, kay ningon siya, kumari kamong gibudlayan o gibudatan na sa kinabuhi, kay papaulayon ko kamo. Mo na sa tinuod lang nakapahulay na ko, pero niabot ang panahon nga di mo kato ang mga balita sa ato ang kalibutan nga di adunay gitawag nato kalaban sa tibuok kalibutan. Mga Kristohanon. Mabita na ang kasulatan nga nasulat, nagisulat ni Propeta Joel, ningon siya daan, nga ayaw ninyo hulata nga ang walay Dios mo ay mga dumala daw nato. Wanang gingon, maningkamot na ta. Wanang gingon niya dito nga di na mga tao kinahanglan magkuha na ba kanang maningkamot nga diin sila makapadayon. Kaya nga naman, ningon magud sa libro ni Joel, nga matod pa niya dito, nga nangalaos na. Nangalaos na ba ang mga Christian? Ambot pasabot, wala na gana ba? Nawadaan sila gana, mo nang gingon ng nalaos, mo nang ningon to siya, Propeta Joel sa mga pari, sa mga pastor, sa mga priest, sa mga nagdalag tulong sa Ginoo, adto kamo sa sawang sa templo sa Ginoo, pag-ampo kamo. Nga unta nga ang Ginoo maghatag chance ba kay ngano man nangalaos man. Pero na may wa nangalaos, mo nang gitawag og remnant. Kanang nang hibilin ba nga diin nagpadayon jud nga duna siya paglaom o pagtuo sa Ginoo o gugma. Mabitaw na ninyo sa Apostol Pablo, useless ang tanan. Bisag naa kay pagtuo, paglaom, wa kay gugma. Kaya ang gugma mo man ang pinakadako gyud sa tanang bulaton diha sa Ginoo. Kung magbuhat ka kinahanglan, igugmaon nimo ng bulaton sa Ginoo. Although faith, hope, and love, but the greatest is love. Magunsa daw ng faith nimo kung wala kay gugma. Bitaw. Bisa pa nagtuo ka, kung wala kay gugma diya sa Ginoo, nya ang pagigugma sa Ginoo, mo nang gingon, if you love me, keep my command. Nya wala nimo tumana ang iyang commandment. Usaw nimo pagpakita nga naigugma ka sa Ginoo. Ang command sa Ginoo, unsa iyang gingon? Sabat di, keep it holy. Mabita na ningon siya 6 days. Imuha, but pag ikapito, one of the gitawag og sugo sa Ginoo, usa anang pulo ka sugo ang pagkeep sa Sabat nga dunay adlaw, kanang adlaw sa Ginoo mo na gitawag og Sabat. Unya kung ikaw nagugma sa Ginoo dili mo tumanon, so therefore manang gingon dili kay iya sa Ginoo. Mabita to hinungdan nga sa panahon sa pagkuha ni Moses sa napulo ka sugo, doon na nagdaig. O bitaw na nga usahay makakita nato ning atong pagdaig ba. Mo na akong ikuan sa inyo, ipaklaro na ko sa inyo kanang muawit ha. Anong nag-awit man tas dito sa simbahan? Tungod kay usa na gingon dito sa Hebrews chapter 13 verse 15 ha. I-continue na ang inyohang praises sa Ginoo, which is the fruit of your lips. I-continue na og sacrifice mo nang muawit ta kay kanang pag-awit usa na ka-sacrifice dia sa Ginoo. Makapahimot na sa Ginoo. Ang problema dia ang mga Israelites, although nag-awit sila, pero nawala ang melody. Kabaw mo sa nang melody? Kanang sounds of song ba? Unsay meaning anang imong giawit? Nganong nag-awit ka unsay meaning mo na si Salmista David nagingon, shout unto God, bisag singgit pagkagdako nga pag-awit pagdaig, ang gingon ni Salmista David, shout unto God with the voice of triumph. Kanang gusto niya, kung maawit ka, kanang awit, kanang tingog sa kadaugan. Unang dilit na kapatakaog, awit, nga muadto lang ta sa simbahan, bisag gwapo ta, mutugtog, gwapo ang atong pagdaig, pagsimba, wa day ka kabalo nga kato atong pag-awit day wa day dawata sa Ginoo, because
unrighteousness di ay. Kaya nga naman, sige na kagawit makakabaw, wabitan na yung shout unto God with the voice of triumph. Kanang voice of triumph, kanang shout ka sa Ginoo, kanang nagpadaugon ka. Saan sa pagi? Because, nga ang Ginoo nagtabang nimo. Sulod sa unong kaadlaw, pag ikapito mo nang gingon, muanita diri, magpasalamat ta, maghalad ta og awit bilang fruit of our lips. Mabita na sa panahon ni Moses, sawa pa ang napulo ka sugo, doon na mga pagdaig. Pero unrighteousness, why? Because, wa pa man sila kabalo sa pag-awit. Awit lang sila, daig lang sila, singgit lang sila. Motong samtang si Moses tuwa sa Sinai, within 40 nights and 40 days, pagkanaog niya, gisugat siya ni Joshua, nagdala na siya og 2 ka tablets of nakasulat ang napulo kasugo dito, yan gidala. Pagbabagyo nila ni Moses o ni Joshua, nadungga na nila ang lugar nila dito. Dingon si Moses, Joshua hilom ragod kay dunay sounds, dunay tingog nga hugyaw gyud ba. Pagtanaw nila dito sa dapit sa ilahang gikampuhan, yan ningon si Moses, dili man ni tingog sa kadaugan. Kaya nga naman, nagsinggit lang sila. Unang gingon ni Moses nga, dili na singgit sa kadaugan. Nga din, kabalog si Moses, nagmadaugon sila kay ang Ehipto. Wa man kakuan sila kasunod. Motong pag-abot niya dito, nakita gid nila di ay na nagsinggit sila, na nagdaig sila, na naglipay sila, nagudyaka sila. Uban atong gitawag og naay revolto nga ilang gibuhat. So ilang pagdaig, dili ingon nga ang Ginoo nga nasa langit mo ay nagtabang nila nga motoy bisan nakita nila ang kaayo sa Ginoo. Nagbuhat lang gyapon sila moto nga was sila kabalo. Di dito maong sugo sa Ginoo. Ang number 1 nga sugo sa Ginoo nga niingon siya, ayaw mo og pagsimba og laing Dios. Dito sila mo nang gingon nagsigil agdaig wa sila kabaw sa ilang gidaig kinsa ilang gidaig. O sa nakita, wata kabalo kung kinsa itong gidaig. Kuldo ang mga karong kitang panahon na ron, mga Kristiyan karong kabalo kita kung kinsa itong gidaig. Pero ang problema lang, dili tingog sa kadaugan. Mapataka laog daig, singgit sa Ginoo, bobito na hinungdan nga din, ningon si Moses nga, dili maron tingog sa kadaugan. Kaya nga naman, wa pa may sugo, wa pa maingon nga din nakaila sila sa Dios nga din ang mo'y nagbuhat sa langit ug sa yuta. Gani si Moses gani wa pa siya kaila nangutana magay kinsa man ka. Motong niingon si ang Ginoo nga ako mao ako. Unang adto mo nang ni angal pa si Moses nga Ginoo dili man ko hawd musulti. Mas maayo pa si Aaron nimong suguon kay si Aaron usab ni nakapali na daan. Niingon siya ikaw akong gamiton. Akong gibutan sa imong baba ang pulong. Na unsa man yung pagbutan nga di gani ko kabaw mulito. Iyang giingnan bitaw si Moses, kinsa may nagbuhat sa imong baba? Kinsa may nagbuhat sa mga amang? Kinsa may nagbuhat sa mga bungol? Kinsa may nagbuhat anang mga buta? Di ba ako? So, niingon dahil si Moses, o Ginoo mulakaw ko adtuon yun ako na si Pero aron pagawason ni mga katawhan. Wanang istorya dito nga mo na inungdan nga din. Ang mga tao wala kabalo kung kinsa iyang gisimba. So bitaw na nga din kita magtuon ta sa pulong sa Ginoo kay sila gani daghang kayo mga sayop nila. Sa una pa lang kadauga sa ilang pagdaig, wa sila kabalo kay wa pa man sila pulong. Mo na nga di ta pwede magdaig sa Ginoo wa tay knowledge. Anang wa ta kabalo ba anong nagdaig ta sa Ginoo? Pagsige lang tagdaig kay hawd ta mo awit, hawd ta mo gitar, hawd ta mo wapo tagtingog, nya wa ta kabalo di ay, wa bitaw nang niingon ang Ginoo bisan sa mga pagampo. Amo dili mo kabaw muampo. Mo bitaw na importante nga ang tao kinahanglan magabaw muampo kay nganuman. Dili ta kapatakag ampo. Abi niyo sa tinud lang mga tao ang iyang yampo nga din ang Ginoo kung imong basahon gyud ang pulong sa Ginoo nga ang gusto sa Ginoo nga yampo nato o pangayo nato sa Ginoo kay kanang speak in tongues, prayer, talking to God. Is aron ma-edify ang imong kagalingon, malig-on imong kagalingon, kanang mga edification nga din, matod pa sa dictionary, ma-enlighten ang imong pagka-ignorante sa imong pagdipangayo sa Ginoo. Maninungdan ang Ginoo, dili mo tubag. Ingon pa niya sa Santiago, kamo nagapangayo, apan wa na dawat, kay
Alang naman sa inyo kagalingon. Muna ang prayer, dili na for ato ang kagalingon. Nga sa mga mag-ampot nga Ginoo, ubani ko dito, aron ko, mulakaw dito, tabangi ko, bantayi ko. Dili na mo ang prayer nga giingon sa Bible kung ato lang tukion og sabton ang pulo sa Ginoo. Dili nang abot nga nang Ginoo, tagay ko og akong isinina, akong pagkaon, akong ilimnon. Abi no sa tinuod lang ang ato nang amahan na sayod na. Kay bisan pag di ka magampo, bisan asa ka huwag to dito. Kung nagtuo ka sa Ginoo, adunay ilhanan. Kung doon na kayo masugatan nga kaaway, ayaw na ingon nga Ginoo, proteksyon ko, uban ko. Nga matod pa niya dito sa Marcos, nga bisan pa, nga masugatan ni mo mga kaaway, orbitin man na, o makainuman ka mga pagkaon nga hilo, dili ka maunsa kay nga naman, sa tinuod lang ang Ginoo na daan, nagpanalangin ni mo. Because ang imong life, mo na ang blessing sa Ginoo, nga wa kay problema, kay naa kay kalinaw, kay iya ka sa Ginoo, sa tinuod lang, gibantayan kita sa Ginoo. Mo bitaw na nga kini ato ang pagpangalagad karon. Usa ka butang nga diin kinahanglan aron makalahutay ta. Kanang may bawog yun ta. Mo na niingon siya, my people are destroyed because lack of knowledge. Hindi kung kita lack of knowledge po, may samatan nila. Natagak na gani sila kay lack of knowledge. Kunya ang kamaturan nila, nisiparit nila. How about nga kita kuno? Naisulat ba rito sa Bible? Ang naisulat sa Bible, may tungod nato, because the light shine into the world, niya ang Gentile, nakakita lang sa light. Kunya kato nakakita sa light, nga mao katong nituo, nga diin si Jesus Christ is the light of the world. Kanang nagpahayag siya ba? Yan ibitaw si Jesus Christ, arong ipahayag niya, dili ka nato. Kanila. Kaya nga naman, blind na sila daan, nawala ng kamaturan, nawala na ang knowledge. Ano si Kristo niya, hindi, iyang i-redeem ang iyang mga katawan, dili kita. Dili man tatao niya sa laktod pagkasulti. Mabita hinungdan si Kristo ilang gilansang gipakamatay. Di ang plano dahil sa Ginoo mauna nga ilang ilansang. Aron di ay ang mga hintil maapil. Mabita nang ingon kinsa katong joy nga pariner ingon pa ni Isaiah. Mga lagyo, mga taong dili iya sa Ginoo moapil gani na magbantay sa Sabat to keep it holy, not to defile. Unsa atong apilan? Kanang Sabat nga gihatag sa ila, nga gipromise sila nga tagaan sila og adlaw nga ipagpahulay. Mo na tong giapilan, mo nang naabot tay adlaw nga ipagpahulay. Kay nga naman gibugatan o gibudlayan makata. Muduol ta sa Ginoo aron kapahulay ta. Mo nang gingon ni Jesus Christ. Mo bitaw na nga din. Kita usa lang kita kagitawag og ni apel. Matod pa niya ingon pa gani Apostol Pablo, by the blood of Jesus, He brought near. Gipadala, gipaduol lang ta ba, gipaduol. Di gina mawala ng pulungan na. Kunang dili angay ingon si Apostol Pablo, ayaw ka mo panghambog. Kasi Apostol Pablo is a preacher of the Gentiles, a ministro. Kuna ang mga Gentiles, kita sama man kita sa Gentile kay di man ta Hudiyo. Di ta angay manghambog. Kay gipamutol gani na sila nga sanga, kita pa nga gibadi lang gimarkot lang, giapil lang. Muna hindi ta angay manghambog mo bitaw na ang pulong nga giingon ni Apostol Pablo. Once, remember, matod pa niya, remember once you are a Gentiles. Kung ikaw niduula sa Ginoo, ikaw ay spiritual Jewish o Hudiyo, spirituhanong pagpili ka na, spirituhanong ka ng liso ni Abraham tungod sa pagtuo, dili ta angay manghambog kay sila gipamutol. Labo pagkata. Mo bitaw na nga usa ka butang nga din, dili lang kay ang ilahang mga gibuhat sa Ginoo is gitawag og unrighteousness. Ano man? Kay wa na sila ni subay sa pangalagad sa Ginoo. Sa diha nga niabot ang panahon, giingnan sila ni Kristo nga mga ignorante sa righteousness. Sila giingnan. Kinsa pa ka nga kita, dapat patang ignorante kung way magwali. Giwalian na sila sa mga propeta, ilang gipamatay. Niabot si Kristo, gisultihan sila nga kamo ignorante sa righteousness. Motong gipatay nila, hantod na ignorante na lang yun sila sa righteousness. Kaya di man sila magtuo ka Jesus Christ. Gawin si Jesus Christ naging, seek ye first the kingdom and His righteousness. Ang kingdom sa Ginoo is righteousness. Ingon pa ni Apostol Pablo, the kingdom is not meat and drink, but righteousness. So, ang kingdom o righteousness, usara lang. Pero pangitaon. Kaya nga naman, nawala man sa ila.
Wabita na ang importante kita ng alagad karon, muingon ko ninyo, ini atong pagpangalagad, tulo ka butang ang giingon sa Biblia, nga aron makabot nato ng prize, nga iyang giingon dito sa Philippians, sa akong giingon na ninyo, chapter 3 verse 14, ingon pa ni Apostol Pablo, I praise toward the mark for the prize of the high calling of God in Christ Jesus. Kita gitawag, pinaagi sa high calling, ang Ginoo mo ay nagtawag nato, pinaagi kang Jesus Christ. Muna siya, Apostol Pablo nag-ingon, ni forward yun ko, gidot-dot yun na ko, ngadto sa unahan, kanang marka ba, marka, the goal, the end, doon naman ko'y katapusan. Muna nga karon kita, ayaw mo kabalakan itong simbahan, kay doon ay katapusan. Wabot ang panahon nga din, sa imong paglingkod ya, ang promise sa Ginoo, mukunsad lang nimo, i-injured na ka sa promise sa Espiritu sa Ginoo, madawat na nato ng giingon nga incorruptible body, dili na ito musimba, kay gi-promise naman, gi-prophecy man na daan ni Amos, na there will be a famine in the land, not famine of meat and drink, but famine of hearing of the word of God. Kanus naman din na may tabo, di din na may tabo sa ato. May tabo yun na kayway malaktawan nga pulong sa Ginoo, mo na itong gipaabot, mo na mudot-dot pagyuta, kay doon naging marka, naagi mahitabo, na ikatapusan ni tanan natong mga gibuhat ni kalibutan, bisa itong kinabuhi. Wabitaw na nga din kita, magpadayon. Kaya nga naman, ang makapadayon raman, doon ay tulo kabutang, who shall endure into the end shall be saved. Ora may maluwas, di ba? Kung ikaw magundang. Sa unsang paagyasa ka magpadayon pagsimba sa simbahan. Ang iyang gingon sa Matthew, sa 24:13, but he that shall endure into the end shall, and the same shall be saved. Maura na yung maluwas. Kung ato ning hunaon-naon, ayaw ninyo hunaon, kung di ka mulahutay, maluwas ka ng Japon. Mo bitaw nang naatay lahutayon. Doon naman ko yung mark. Mo nang naatay lahutayon, aron kita mas luwas. Mo bitaw na kanang Isra chapter 9 verse 8 and 9. Kanang tumbas sa who shall endure into the end, labi na karon. Unang giingon ni Apostol Pablo sa Ephesians chapter 5 verse 16, redeem the time because the days are evil. Nagkalisod na ni atong panahon. May tungod sa itong pagpangalagad sa Ginoo, kaya nga naman, ang tuyog yun is kalibutan is, ang kalibutan man good is the gate of hell. Mo nang gingon ayaw ninyo, igugma ang kalibutan, bisan ang butang sa kalibutan, tulog ka butang rin sa kalibutan. Kung sa may tulog ka butang rin sa kalibutan, pride of life. Anang mga garbo sa kinabuhi, magarbo lang imong kinabuhi kung doon na kayo mga butang rin sa kalibutan. Muna yaw, paningkamot inimbutang sa kalibutan kay kaning tanan, mga tunaw rani. Ingon niya sa 2 Peter, madissolve ning tanan. Matunaw ba? Mamelt ni. Muna niyang gingon, mabita na nga din ato ni pahimuslan. Kaya ayaw na mo pagtuo nga din doon na pa'y gitawag og normal. Kita, gitagaan na tag-chance sa Ginoo. Munang gingon sa Isra chapter 9 verse 8 and 9, for the remnant, para sa mga nahibilin. Anong nahibilin man? Kaya gingon man gud ni Propeta Joel, do not ayo guwatan ninyo nga ang murol nato is walay Dios. Murol man gyud ning walay Dios nato, mao bitaw to, niabot ang panahon nga din katong Ezekiel. Kinsa may nagbuot ato, ang atong panggobyerno dili usat ta musimba. Muna nga for the remnant, kung kita mga iya sa Ginoo na hibilin nga dili ta magparol ining mga magpadayon ta. Ayaw tuguti nga diin ikaw. Kay abi kay gisugo sa gobyerno dito mo ato sa simbahan. Buhaton na lang natong sa itong live stream na lang. Which is nga din ang promise dito sa Ginoo, ang giingon dito sa Ginoo kang Moses ingna ko. Ingna ng mga tao nga buhatan ko balay aron makiguban ko niya. Sa balay ra ang Ginoo makiguban sa iyang balay dili sa ato ang balay. Mo na iyang gingon, a little space of grace. Mo nang kinsa to'y makalahutay nining little space of grace. Na naman to sa little space of grace. Kaniya tong grasya nga gihatag sa Ginoo dili na takalaglag kasuroy-suroy.
nga iyang gipakita, a little revival, gamay lang ni pagdasig nato, gamay na lang ni pagdasig, may gani gitagaan kag gamay pagdasig pa, di ba? Kay kung moingon ang gobyerno wala na simba, bungkagon ang mga kasimbahanan. Usaw pa lang, wa pa man ta na abot sa tumoy nga din kita makadawat anang premyo. Manang gingon, the extension of mercy. Kani extension na lang ni mercy sa Ginoo kaluoy, sa Ginoo nga din gihatag nato mo bitatong sa diya nga niabot ang isikyo. Pirte akong hilak magabi sa Ginoo. Kay nakahibaw gyud ko mo na ni imong gingon Ginoo. Kay dili na ni talagsaon. Di ba? Tanawa daw ang mga tao. Kakita ba di ka og walay nagmas? Puro na nagmas. Dili man na siya kanang gitawag og kuan gani kanang natural lang. Kuan na siya kanang gitawag og kung bagat pa sign na sa kaming sa Ginoo kay ngano man o ni Kristo kay ngano man tungod sa gitawag og ang hinungdan sa tumas because of the pandemic. Mo man yung gingon one of the signs sa Ginoo nga sa Matthew. Mo bitaw na nga diin kini extension of mercy rin. Kining gamay nga revival extension ni sa Ginoo nga little sa mercy nga maluoy pa ang Ginoo mo nang atong hangyo ng Ginoo nga diin uban ang kaluoy. Mo bitaw na kumuanita with mercy. Kung gidala man na ng offering of sacrifice tanan with mercy nga maghangyo pagyud ta nga diin ang Ginoo kumbagat pa nga diin iyat ang kumplituhon, iyat ang tagaan sa promise nga iyang gi-promise, iyat ang tagaan og kinabuhi nga dili na mamatay kay mo man na ato ang gialagaran anong gitawag the eternal life nga giingon niya ni Jesus Christ kung mutuo ta. Pero ang problema ng eternal life kinahanglan istadihan ta na kanang eternal life mo na atong salvation. Mo nang gingon sa Lucas dito ni Jesus Christ mismo nga ang anak daw sa tao nga mismo siya wala siya ni anhi diri aron pagluwas lang kundi sa mga hintay ngadto sa darkness yatagan niya og light tagaan light gikan sa darkness unto light o gilitan niya ngadto sa kalinaw kay sila wala na sila naibalo sa the way of peace. They have no knowledge in the way of peace ang mga Israelites. Yung kita ni apil man ta sila matong admonition, sila matong amahan, wa bitaw na hinungdan nga di kita magtunta pulong sa Ginoo kay kini extension lang. Ang ikaduha ka ng continue. Kinahanglan mo padayon ta. Ingon pa sa John chapter 8 verse 31. Then said Jesus to those Jews which believe on Him, if ye continue in my word, they are ye my disciples indeed. Ang magpadayon lang, bisan nga mga Hudiyo yung giingnan, kung kamo magpadayon sa akong pulong, then are ye my disciples indeed. Kamo gyud ang ako mga tinunan. Kung sila magpadayon, kani pulong ning mga gingon ni Jesus Christ para man sa ilahan. Una pa siya niadto sa Gentiles, nakasulti pa siya daghan. Mo ni akong giwalis sa inyo, nga mahimo lang disciples daw sila kung sila magpadayon sa pulong sa Ginoo. Labo pata. Nga din, ayaw ina nga din, kita wala lay buhaton nga sila kung magpadayon sila, mahimo silang disipulo. Kung kita, kung di ta magpadayon, mahimo ba dahil ang disipulo? Mahimo tang disipulo sa Ginoo kung magpadayon ta sa pulong sad sa Ginoo kini apil man tayo ni mga pagpangalagad. Mabita na ang Roma chapter 9 verse 28. Sa diya nga niabot ang panahon nga di nahitabo nagsugod ning ato ang gitawag og pandemic. Naundang bayata. Mabita tong sa pray nako sa Ginoo Lord nganong nahitabo ni nga muundang mi og simba. Gihatag dining Roman chapter 8 o chapter 9 verse 28. Kay nga naman, for He will finish the work, kay iyang tapuson manggod ang work niya. Ingon pa niya dito sa Roma chapter 9 verse 28. Motong ingon pa niya, cut it short in righteousness. Nga naman, for the short work that He gave into the world, aron hatagan niya o gamay lang buluhaton ang kalibutan, aron mahibaw kanya, oy gamay na lang ang inyong buluhaton. Gamay na lang ang time mo na nga din ang ilhanan nga din magsugod ta sa gamay bulaton gikat off niya ang righteousness. Wa gyud na hitabo sa panahon nga kita nangalagad nakat off ang righteousness nga gibadlong ta og simba. Kadto pa lang ano sa nagsugod ang isikyo o mao pa to
Mo bitaw tong niingon diha sa Bible ako nabasahan na din ato kinang hinumduman ha basig gimingon mo nga bakat ang giingon sa pulong sa Ginoo o bakat na akong interpretation sa inyo ha. Mo bitaw nang kanang prophecy kinahanglan kung mag-prophecy ka about ining pulong sa Ginoo nga din kinahanglan maka-interpret ka. Mo ni ang ako na interpret nga din ni santo gyud sa una sa diha nag kuna-huna ko magabi ining pulong sa Ginoo kay puro naman na nako ni nabasa ang tanan. Usa yang gingon katong gitawag og upat na lang ka bulan, the harvest. Ginan niya mga apostoles nga diin samtang nga diin gipakaon niya si Jesus Christ. Ningon dayon si Jesus Christ, doon ako'y pagkaon, wa lang mo kay balo. Ningon dayon ang disipulo, kinsa may naghatag sa iya ang pagkaon, nagpuntan ay mga 12 disciples. Wala, ningon dayon si Jesus Christ. Ang akong pagkaon, mao ang pagtuman sa sugo sa akong amahan. Kay ngano man, kamo nag-ingon, upat na lang kabulan, harvest na. Wanang ningon si Jesus Christ, the harvest is the end of the world. Muna ang pag-harvest, katapusan sa kalibutan, mao bitaw na nga din. Una, mahitabo ning gitawag o ganang pag-undang, pagyud na pag-undang. Sa pagsimba, di man pwede nga di ta muundang. Kung unaw-unaw na to, sa unsang paagi nga maundang ta, kanang giingon nila nga isikyo. Dili, kay dagay mga tao nga di mo sugot. Gani dito sa ubang nasod, nagrayot na sila, kay sige daw, o kanang gitawag, lockdown, nagrayot na sila. Kita diri wat na nagrayot, pero pasagdi lang na sila, kanang mga balita nga aslong nga kita, adunay gitawag instruction sa Ginoo. Mo katong ipalo, kay followers man taw Christ. Mo bitaw na kini, gi-cut off na ning short. Work nga atong buhaton mo nang i-redeem na to ni mo bitaw na nga kini once nga din kani ma-declare na nya di ta mamila what tay mahimo mo na iyang gingon magpadayon jud ta aning short work nga gihatag sa Ginoo kay ngano man katong 4 months nga gingon ni Jesus Christ nga iyang ang kabubuton sa amahan tumano niya ang tanan tapusonan niya within 4 months. Mo tong gikwenta nato kung mao na nakalimot lang mo siguro basig muna ako idugag pahinungdom nga hapit na nato mahurot ang 4 months naa na ta sa 3 months na siguro no ikwenta ra nato nag-usab ninyo basta nga diin kana mo ipilmi mo santong sa kunahuna mo na ako ipa-remind lang kaninyo mo na ang Roma chapter 9 verse 28 for the short work mo na ato ang buluhaton karon mubo na lang moabot na ang panahon nga ang Ginoo pakunsad mubo na sa iyang espiritu nga iyang gipromise nga kita ilisan ta og lawas nga dili madunot mo nang gitawag nga iklop ta sininaan ta ba una gihugasan ta ikadua gipakaon ta ikatulo sininaan jud ta aron dili ta mo atubang nga hubo mo bitaw na nga laot tong tawo nga diin makaatubang siya sa Ginoo nga hubo mo nang giingon sa Revelation chapter 15 verse 16 siguro to ingon siya pagbantay ka mo kaya ang inyong kaaway sama sa kawatan pagtukaw ka mo aron dili ka mo hiabdan ug magalakaw nga hubo sa tubangan sa Ginoo nga diin ingon pa ni Apostol Pablo sa panahon nga moabot disqualified dieta mo bitaw na importante ang overcome kanang huso overcome in Revelation sa Revelation chapter 21 verse 7 He that overcometh shall inherit all things, and I will be his God, and he shall be my son. Maura na ang maka-overcome. Kung sa ang makapa-overcome yun yung kalibutan. Atong pagtuo. Mabita na kinanglan mo overcome yun ta. Nga mo na yung gingon sa Revelation chapter 2 verse 26. And he that overcometh and keepeth my works unto the end, to him will I give power over the nation. Muna ang hatagan nga muhari lang niining nasura ni kaya ang Ginoo ang promise manggod niya din muhari siya diri sa kalibutan kay siya ang kings of kings. Siya ang hari sa mga hari, siya ang Ginoo sa mga Ginoo. So pagpakita siya nga siya ang hari sa mga hari, kundi siya maghari diri. Sa sinugdanan pa lang gisugo niya si Abraham. Nga diin nga siya gusto maghari diri sa kalibutan, magbuhat siya kingdom of praise. Kanang mga kingdom sa mga parianon ba, kanang mga praise parianon nga diin kanunay lang magdaig sa Ginoo. Mo na yang buot pasabot unya wala man na mahitabo. Mo na nungdan gipili niya daan si
si King Saul unya tungod kay si King Saul disobedient, mo nang ning siya obey is better than sacrifice. Bisag si King Saul gipili na sa Ginoo because of disobedient, wala na siya nakalahutay. Mana si David mo kana ang usa ka hari nga diin nagpakita nga diin ang Ginoo niya way ang kauban. Mo nang nahimo siyang hari, mo na ang tanan prayers naa niya kung giunsa niya pag-ampo. Mo nang hinungdan kita mag-ampo ta pinaagi sa inampuan ni David. Kay si David ra ang nagatudlo kanato sa pag-ampo. Mo na iyang gingon diri sa 1 John. O mo na ang 1 Peter kaning gitawag og sa 2 Peter chapter 3 verse 9. The slackness of God is long-suffering toward us, that we should not perish, but we must repent nga kita maghinulsol. Mabitaw ni unta ang Ginoo mubalik nga 2000. Pero nganong nag-extend pa man siya, nya kanus adri mahibaw-an nato nga siya nag-extend. Tung pag-short niya, pag-cut off niya sa righteousness nga din pinaagis pandingin. Pagsugod sa Ezekiel, na-cut off ang gitang tanang pagsimba. Mo tong short work. Nga din ang tao dapat mag-repent na, mag-usab ba? Kaya ang pulong sa Ginoo, nagsigig sulti, siki first. Ang problema diyan, nakita na ba nato, nakaplaga na ba nato, kung why magtudlo nato anang kingdom and righteousness, naalang gapunta sa giingon sa Ginoo, seek ye first. Pero kung ato nang nakaplagan, mabiyaan atong giingon sa Ginoo, seek ye first, kay ngita naman ta, wala na tayo problema. Pero katong wala pagkakaplag, mangita lang gyapon to. Unya, kay ang mga Hudiyo is ignorante man sila sa righteousness. Kita pagha. Ngano na ignorante man sila, nga naa man sila mga propeta. Naa na sila 12 disciples, naa na last apostle nila. Kita kinsa may nagtudlo nato mga Gentiles. Ngawa naman si Apostol Pablo, diya pamata ng alagad sa Ginoo ang pumutana diya kinsa may nagtudlo nato sa righteousness aron dili ta tawagon to ignorante. Sa tinuod lang ang mga dili Hudiyo are already ignorant. Mo man ang gingon sa Bible. Mo bitaw na importante nga duna gitay magwawali nga din muudipay nga ma-receive niya ang edification sa church. Ang 1 John chapter 5 verse 4, ingon pa niya din for whatsoever is born of God overcometh the world. And this is the victory that overcometh the world, even our faith. Muna ang pagtuog yun mo na makapalahutay, maka-overcome, maka-continue kung naatay faith. Mwingon ka siguro, na mako'y pagtuog. O karon mo ni sa kabutang ato ang gamito nato atong pagtuoy ni. Ang revelation adunay last nga diing gisulti niya. Nga din about anang marriage supper of the Lamb. Mo bitan hinung daningon siya, bulaan kato ang gitawag. Ang gitawag lang ngadto sa marriage supper of the Lamb. Kanusa man na mahitabo kanang pagbalik ni Kristo, makigminyo na siya sa mga tao. Mo bitaw nang gitawag tong mga Kristiyanon asawa. Unya ingon pa dito sa Revelation nga din niyang wife iya pong buhaton nga ready, siya mismo mo'y mo ready sa iyang wife. Muna yang gingon sa verse 7 sa chapter 19, the marriage of the Lamb is come, and his wife hath made herself ready. Kinahanglan iyang buhaton nga ready na iyang wife. Kung ikaw usa ka asawa, pangasaw-unon, mabita nang gi-illustrate ni Jesus Christ ang kingdom sa Ginoo, kanang tumangita sa kingdom sa Ginoo mo niya. Nga din ang mao kanang butang nga din usa ka hari nga nag silibrar sa iyang anak nga kaslunon. Kaslunon ha? Kaslunon mo nang giingon kung atong hunanaon kasal ang iyang anak kaslon kang kinsang kaslon wala man siya asawa dito mo nang pang-invite niya ang mga tao mo nang giingon nga gi-invite ang tanan ni duol kaniya gi-invite to mo
Muna kitang mga Kristiyano nga ni doon, usa ta nag-invite sa Ginoo. Mo bitaw na importante nga mahibaw ta na kay nga naman dili ta ingon kay didawat ta kang Kristo. Kay because na marriage of the Lamb nga moabot. Unya bulahan na tong gitawag mo na nga susiay mo kagalingon nga di nganong nagtuo ka sa Ginoo because usa ikaw nga gitawag. Kay nga naman inikabot ni Jesus Christ kasal dayon. Kunya kung ikaw asawa, sigurado ka. Mo bitaw na nga ang Ephesians, giingon niya din sa chapter 4 verse 11 and 13. Mo nang niingon si Apostol Pablo nagpasabot ngadto sa mga hintel kini atuana niya kay si Apostol Pablo mao nang ministro sa mga hintel. Although wala na siya karon, ang mga pastor na lang, preacher, teacher, mo na mo pasabot sa mga tao. So, unsang paagi pasabot, mo edify ba? Mo na yung gingon, sa verse 11, and he gives some apostle, and some prophets, kani adto ni, and some evangelists, kato mga nagapanlakaw, nagdala sa ebanghelyo ni Kristo. Kinsa kato, mo na ni ato karon. And some pastors and teachers, ang uban, mga pastor o mga teachers, kanang mga nagtudlo sa pulong sa Ginoo ang mga pastor. Ang mga pastor naara na sa simbahan. Ang evangelist naglakaw-lakaw na. Mo na nga kung ato gyud ning i-edify. Mo nang giingon sa verse 12, for the perfecting of the saints. Aron paghingpit sa mga balaan, hingpit sa mga balaan for the work of the ministry, for the edifying of the body of Christ. Para sa bulaton sa ministry sa Ginoo aron nga din ma-edify gayod ang body of Christ. Kanang body of Christ importante na kita mutuo ta nga body of Christ ta kay mga followers man puta. Kabahin puta sa lawas ni Kristo kay si Kristo nagpakatao. Mo nang gingon lisod kayo sa tuno pero ka akong gibasa nga din nganong gitawag tag body of Christ kan member man ta sa kang Kristo mo na nga ang mga apostol, mga pastor, mga teacher mo na ang magperfecting maghingpit nila ba kay kanang mga body of Christ, that is mga balaan ang tawag dili mga Kristiyanon. Mo na maka himo pag-edify ning mga pastor. Wala kung mu-edify ang pastor, kinahanglan maka-interpret siya. Nga matod pa niya sa verse 13, till we all come in the unity of faith. Hantod moabot gayod sa pagkaihusa sa pagtuo. Ginalang mausa itong pagtuo. Kanang akong pagtuo, mainyo po ng pagtuo. Sabi niyo sa akong pagtuo, nga kako dili ko mamatay. Ang Ginoo magprotektar mo nang kundi ko mangisog mo nang ang pulong sa Ginoo ingon ni David kung dili daw siya mangisog dili daw mahitabo ning pulong sa Ginoo. Mo bitaw na ingon si Apostol Pablo kang Timothy, rebuke them sharply. Badlo nga gyud sila kanang pinahait ba? Kanang sharply hait ba? Kanang bahalag masakitan sila total. Nagingon naman ang Ginoo nga din siya is the wrath of offend. Bato siya sa kapandulan. Mapandul yun ang tao, pero kung mutuo, dili maulawan. Ano yung gingon? Not only the wrath of offend, he is the stone of stumbling block. Kanang stone, gamay lang na, pero mat-stumbling pa ka. Matumba pa kayo yung mga pulong ni. Mabita nang magpadayon yun, mo nang mingon ko ninyo, endure, continue, and overcome. Kaya kung dili ka mo endure, dili ka mo continue, dili ka mo overcome, dili ikaw maghari din sa kalibutan, which is nga ang promise sa Ginoo, muhari siya. Mo atong giprophecy ni propeta Daniel, dunay usa ka bato nga nibunggo ni atong ribulto nga gidamgo ni Bukadnezar, which is mga kingdom to, dunay kingdom nga dili binungat og tao, nga ligid lang gikan sa buntod hangtod ni bunggo atong mga hari, ug ang mga hari nabungkag og katong bato nga gamay, nahimong dakong kingdom. Mo atong iya sa Ginoo. Mo na magari niya katong maka-overcome mo kato ang muhari uban kang Kristo kay si Kristo maghari gyud ni mo na kinahanglan mo abot gyud ta sa unity of faith and of the knowledge of the Son of God og diya sa kahibalo sa anak sa Dios. Kinahanglan mahibaw nato ni
ang anak sa Dios nga mao si Kristo, unsa man atong hibaw-on diha sa anak ni Kristo o sa anak sa Dios nga si Kristo. Kinahanglan mahibaw ta kung unsay tuyo ni Kristo dinhi. Ang pagtuo sa uban ang tuyo ni Kristo diri aron pagluwas nato dili. Dili lang kay pagluwas nato, kun dili pagtudlo unsaon nga kita maluwas. Ang Lucas chapter 1 verse 77. Niani siya diri aron pagtudlo sa kahibalo unsaon nga kita maluwas aron mahugasan niya ang atong mga sala, mahugasan ba kanang remission, magamay lang ba dili gyud automatic makaingon ta mawala gyud atong sala, nabi tay gagmay sala. Labi na kanang mga secret fault nimo. Mo na nga ang prayer ni David nga naa sa mga secret fault niya siya, forgive me for my secret fault. Amo na ama mo yung mga sikretong mali pod. No, di ba? Kanang musupat dayon mo, musupol dayon mo, bisag wala na nakita nila against dayon mo, upos dayon mo. Mo bitaw na nga importante nga doon natin knowledge sa Ginoo. Matod pa niya, and of the knowledge of the Son of God unto a perfect man, nga mahimot ang hingpit nga tao unto the measure of the stature of the fullness of Christ, nga diin mahimtabo nga diin kita mahisama unya sa kinaiyahan ni Kristo, nga ang tao nga mupalo kanang mahimog yun nga siya mahisama kang Kristo. Si Kristo abi nimong sinitabo kang Kristo, nahimo siyang glorious body. Yato sila sa langit na nibalik siya sa langit. Mao bitan wa siya nagpa-touch una kay ngano man, mao bitan mulusot siya sa bungbong nga baga kay ngano man nahimo siyang glorious body. Unya ang fullness gyud kita mahimong glorious. Ang atong lawas mahimong glorious, mao nang giprapisi ni Apostol Pablo sa 1 Corinthians chapter 15 nga makabot gyud nato na kay ibutang man na kay mao man na ang order sa Ginoo, pinaagi kang Kristo nga iyang ibutang ang tanang tao into order. Nga aron mahimong ang tanan diya na kang Kristo, nga din ang kamatayon ibutang niya sa iyahang mga tel kanus ama na when mao nang giingon ma-change na atong lawas aron ang victory of death mawala na, ang sting of death mawala na. Unya ang victory nga naa diya sa Ginoo mo na natong makabot. Mo bitaw na din kanang ato ang tumong karon is matud pa niya kay do naman gyud marriage of the lamb. Nga diin kinahanglan kita ma-arrayed mo na yang sa verse sa Revelation chapter 19 verse 8. She should arrayed in fine linen. Gigrant na nga kinahanglan siya gayod masuotan og fine linen, clean and white, for the fine linen is the righteousness of the saints. Kaya mo na ang righteousness sa saints. Kanang mga balaan kinahanglan magbuhat na og mga pagkamatarong. Dili na pwede nga diin ikaw gitawag og balaan nga dili day ka matarong. Mga balaan nagbuhat nagmatarong. Kung wa ka nagbuhat og matarong, dili ka tawgon og balaan. Kaya ang mga balaan mao nga na ang ilahang sinina sa pagkamatarong. Ang problema diya unsaon nato pagsuotanan sinina sa pagkamatarong kung walay magtudlo nato. Mo bitaw dagdunay gitawag og mga pastors, mga apostle, mga preacher, mga prophet, evangelist, mga matod pa niya hangtod nga kita mahimong stature of the fullness of Christ. Kanang mahitabog yun nga ang ato ang hulagway mahimo na gitang sama ni Kristo. Sa verse 14, that we henceforth be no more children, na aron kita dili ta mahimo nga bata lang gyapon, tossed to and fro and carried about with every wind of doctrine by the sleight of men and cunning craftiness, whereby they lie in wait to deceive. Naguwat nga sila, mailad lang Ginoon. Bobita na gusto sa Ginoo nga kita makabaton og knowledge sa anak sa Ginoo aron mahingpit na ba, aron mahimot ang lagway gud ni Kristo, nga aron sa verse 14 nga dili na ta mahimong bata pa, nga din
daladalahon lang tabisan asa tosto and pro na mang-invite na to dito ang tukot ta na mang-invite na to dito ang tukot ta murag wala gani nag-retrain ba o retain sa knowledge of God, wala nagpabilin ba nga matod pa niya carried about with every wind of doctrine. Madala lang ga dayon sa mga gitawag og kanang gikan sa hangin nga doktrina, mga pagpanudlo bisan asa mo bitaw nagtuon jud ta diri aron kanang mga dunay mga wali sa tagagawas kay dili ta makirid awi dayon nga matod pa niya by the light of men kanang mga pagpahayag lang gamay gani sa mga tao and cunning craftiness o kanang mga craftiness nga mga sulusulti nga kanang binuhat lang gani nila, mga craftiness lang nila ba where they lie in wit to deceive. Nga diin sila gipakakan, unya sila po, nagpaabot lang nga ma-deceive. Kaya nga naman, wala man sila na-edify. Ug ang mga pastor, imbit kitagaan, aron po continue anang pag-ministry nila, nga diin ang mga tao, mabatunan yun nila ang unity of faith. Nga diin diha kang Kristo Jesus, kinanglan mahibaw sila, may tuod kang Kristo Jesus, aron mahimot lang perfect man. Aron dili daw sila tawagon og bata nga diin matusto ang pro naaga nimo invite hangtod karon sultihan ta mo naapagay mo invite ninyo sa therefore wala pa mo nagtuo ining pulong karon sa tuang gisulti. Mabita nang maingon ko ninyo pagbato na mo sarili ninyo pastor kay kanang pastor mao gyud paninglon ninyo o paninglon sa Ginoo sa inyo ha. Mabita nang nagtudlog gyud ko tinuod bahalag mo tuo mo gili. Kung mubilib mo nga ako ang pastor nga gihatag sa Ginoo kay di pwede nga diin kamo walay pastor kay ang Jeremiah nag-ingon daan I will give you a shepherd. Anong pastor ang shepherd parehara na magbalantay to feed you with knowledge and understanding. Pagpakaon ninyo sa kaybalo o pagpasabot according to the heart of God. Mabita na nag-pray ko Lord unsa man gyud imong gusto. Mao ni tanan akong giwali, bahalag mga suko mo, mga lain mo, mga discourage mo, basta masulti ko kini. O bitay inungdan, kung wali ko ini, walay makasupa. Ako kadungog nga ningon, nga dili man ang mga mong gisulti. Kung dili, ang ilahang gipangsulti, ang ilahang gisulti, yung sa marito akong gisulti. Awan ako'y mahimo, basta kaning giingon akong giwali ninyo, mo ni giingon sa Bible. Mabita na nga din, kanang righteousness of the saint. O na ato ang isuot yun, kay dili ta pwede, ato bang unya puhon sa marriage supper of the Lamb. Kay si Kristo, muani dili lang rapture, kundili, makigminyo siya nato. Mao gina ang tuyo sa Ginoo. Mao ni pasabot sa Bible. Mabita na importante nga din kay bawal tagyod. Nga matod pa sa verse 15, ingon pa ni Apostol Pablo, but is speaking the truth in love, me grow up unto him in all things which is the head, even Christ. Aron daw puno ang tao gayod, mo nang nagsulti siya sa kamaturan sa gugma, nga kita mutubo gayod sa tanan butang, nga mao ang ulo si Kristo. Kanang ulo, kanang gikan jud ni Kristo ba? Kita ang body, siya ang head. Church, the church is, kanang church is meaning join ba? Mabitaw na nga iyang giingon, kanang church daw, si Kristo ang head, kita ang member. As a church, gadiin, gitukod ta niya, siya mo'y nagtukod anang church, ang meaning sa church, nga siya nagtukod. Nya kita gitukuran mo ng member na ta, nya siya ang head. Mabitaw na as a wife, submit to your husband as Jesus Christ is the head of the church. Muna ang mga church, musubmit kang Kristo. Manibot pasabot niya, kanang kitang tanan, musubmit ta kang Kristo. Kung unsay sugo ni Kristo, unsay pulong nga gibutan diri, kinahanglan, mutuman ta, dili ta mo upos. Mo bitaw na kanang church, ang meaning sa church is join. Mo nang giingon, dito sa isgutan na nato, nga din ang bana, mubiya sa iyong mama o papa, aron mo ipon sa iyong asawa. Muna si Kristo, gikan sa langit, nibiya sa iyang amahan, mo ani din aron, makigtipon nato kay kita ang iyang asawa. Muna na marriage of the Lamb. Moabot. Nya, unsa man nato, kung dili ta ready. Mo bitaw na nga, kung ikita ang asawa, kinahanglan,
gigrant na sa Ginoo nga ikaw magsuot gyud og fine linen, which is the righteousness of the saint. Ang problema lang, unsa man ang righteousness? Ako sa tinuod lang, naminaw ko sa mga wali, wag yun nakatudlo sa righteousness. Sa akong pagbasa, nasabtan ako unsa ang righteousness. Muna akong isulti ninyo about anang righteousness. Kay kanang tanan mga pagsimba, righteousness na, ang problema, ang pagbuhat. Ang righteousness, unsa na ito pagbuhat, kakana, mahimong righteous. Diya, tubangan sa Ginoo, mahimong acceptable. Mahimo na ng acceptable kung kana is right. O bitaw na ang distinguish ining wrong and right is kanang mga propeta, mga preacher, mga pastor, mo na mo distinguish what is right and wrong. What is unrighteousness o righteousness. Kay ang mga Hudyo is ignorant of the righteousness of God. Nga naman, gihimo nila ang ilang kagalingon righteousness. Mabita na sa 1 Corinthians chapter 14 verse 1 to 4, mo na akong gisulti ng new daan. I-summarize ko lang ninyo, may tungod man ni sa speak in tongues and prophecy, pero ang importante da is prophecy. Because sa verse 1, but rather that ye may prophesy, mas maayo pag yung nga ikaw mag-prophecy. Sa verse 3, prophesy it is speaking unto men, to edification. Kay kanang prophesy it daw, kanang nag-prophecy, nagsulti na ngadto sa mga tao to edify, to edification nga ma-edify yun ang tao. Kung sa man ang edification, ma-enlighten ang ilang pagka-ignorante kanang wa ka kabalo ba. Sige na kagsimba, wa ka kabalo unsay tinuod nga simba. Unsa man tinuod nga pagsimba be? Kabalo ba mo unsay tinuod nga pagsimba? Ani lang sa simbahan. Abi niyo ang tinuod nga pagsimba, giingon ko na ninyo, is to honor, to give glory, and to praise. Na unsa man nato to give honor. Isa-isaon na po nato na, mo bitang i-define na ko na sa inyo. Ang give honor is kanang iyang adlaw, tahura na iyang adlaw. Kung mahimo ma-convince ka, ingon ni Apostol Pablo sa Roma chapter 14 verse 5 and 6. Nga ang tao gayud kinahanglan ma-convince nga diin dunay lahi nga adlaw. Nga diin iyang iunor ng adlaw na kaysa unong kaadlaw. Anong buot pasabot sa unor? Kung nagsimba ka sa Ginoo, iunor nimo ning adlaw ni. Kung dili nimo iunor ning adlaw ni, mo na kumingon ninyo ayo mo kadlo kay walay makasulod nining adlaw sa tuwa, way makabadlong mo bitaw ng panahon sa isigyo. Siguro abi no sa tinuod lang ako toy gibutangan og karatulat hindi nga ningon mga gahe magud ni sa nag-ulo. Amot kinsa pa ba to basig na apod kay ganto to siguro mga sabungero dito magsige nagsabong. Imbis wala na sabong, wala na simba. Bahala na, basta kay ang Ginoo man akong kapitan, nganong mahadlok man ko. O ito ng bersikulo na gingon dito, ingon ni David, the Lord is my shepherd, I shall not want. Wala na hadlokan ako kay siya, wala na ko'y makulang na ako. Kay kining adlawan ni iya, mang ginis sa Ginoo mo to, ba mo ana? Manang iunor na to ni. Unya kaning balay sa Ginoo, atong una, full of glory ni, but now, atong gitanaw, it is nothing. Murag baliwala lang ninyo ang pag-ani ninyo sa simbahan. Kasi pagtuo ninyo ning simbahan. Dili ni yung simbahan nga binot og kamot nato. Kung dili kining simbahan nga di ng Ginoo nagbuhat sa unsang pagi. Iyang gi-invite mo. Anong mahimot ang church ba? Kay body man ta sa church. Giduol ta niya dili gi-invite ta niya. Manang bulan tong gipanagtawag uldo gamay ra ang yang gipili dagan yang gitawag gamay ra yang pili mo nang gingon tuho igud nga usa ka sa pinili sa Ginoo mo ginang usa ka butang nga din nganong nimbata dinhi wala yang gingon dinhi sa 1 Corinthians chapter 14 1 to 4 prophesy it edify it the church kanang nagwali mo nang giwali ang mga gi-prophesy sa mga propeta, mga pulong, mo nang giwali sa mga prophesy o nag-prophesy, nag-edify na sa church nga kita mo ang church kanang mga nagawali god aron mawala niya atong pagka-ignorante nganong nahimutan Kristohanon. Nga matod pa niya sa verse 5, except he interpret
that the church may receive edification. Muna kanang muplapisay, kanang muwali, kinahanglan maka-interpret siya aron makadawat sila og edification. Anang edification kanang mawala ilang pagka-ignorante nganong nagsimba sila. Unsay pinaka-importante sa pagsimba? Pwede ba mo atog balay lang? Dili pwede nga din diha lang ka sa balay kaya ang Ginoo nagbuhat og balay para nato aron ang Ginoo makiguban. Ato detong irison. Ato detong kwaon. Kinsa katong magakuwag magadugang sa pulong niining propesiya ha unsay buhaton sa Ginoo. Imbis ikaw gitawag sa Ginoo gitagaag panalangin, kuhaan na imo panalangin. Unya kung imo nang dugangan, dugangan niya ang iyang kapungot, ang imong kapungot. Mo bitaw nang gitawag kita obedience diha sa Ginoo. Importante gid nga kita mahimong obedience. Mo bitaw na kanang pag-edify mo nang to enlighten the ignorance. Matod pa sa dictionary, edifying or moral and spiritual instruction. Mo nang giingon nga kanang mga espirituhanong pagtudlo aron ang tao kanang righteousness of the saint may baw-an nimo. Mo na nga ako ipaklaro ninyo what is righteousness. Kay ngano man ang uban man gud walay kabalo sa righteousness. Sa tinuod lang mangutana ko sa mga pastor unsa man gyud ang righteousness. Mo na pagsimba tinuod na kanang pag-awit, pagsimba, pagdaig, unsa pa na paghatag og piring, pagpaminaw sa pulong sa Ginoo, pagtabang sa bulaton sa Ginoo, mga righteousness man na, di ba? Ang problema lang ang imong pagbuhat. Righteousness ba yun? Or unrighteousness? Mabita na sila, dili mo tuog kang Kristo, mananggingnan sila mga unrighteousness mo. Kaya si Kristo ni ani aron pag-enlight sa ilahang pagka-ignorante because wala naman sila nituo sa Ginoo. Kay daan pa, giprophesy na sila, ang kamatuoran, ni-depart na sa ilaha. Wala na sila knowledge, the way of peace. Manang wanay kalinaw ang Israel, kanawaron. Manang nagsigi silang pamuhat o armas kay ngano man. Puro tritin sa ila, mga palibot nga mga anang gitawag og mga hulga sa ila, nga girahon daw sila. Sa tinuod lang hangtod karon. Mo bitaw na kay ngano man, wala man sila kalinaw kay mo man giprophesy sa Ginoo kay ngano man. Wala sila kay balo sa way of peace. Kita, kabalo ba ta sa way of peace? Naabatay way of peace nga din my peace I give unto you that the world cannot give. Kanang peace nga din ang kalibutan dili makatag ana. Mo bitan ang 1 Corinthians chapter 15 verse 34 una i-change ang lawas sa tao. Matod pa niya dito kay sa 15 nagisgot man dito sa 51 o 52 kay di man gud kasulod ang lawas ug dugo ngadto sa gingharian sa langit. So iyang iilis. Pero una, ilisan niya, nag-ingon siya sa 34, chapter 15 sa 1 Corinthians, awake to righteousness and sin not, for some have not the knowledge of God. I speak this to your shame. Ako ning gisulti alang sa inyong kaulawan. Makabaton yun mo kaulawan puhon, maulaw yun mo puhon, kung dili mo mag-awake into righteousness. Mao bitaw nang mangutana gyud ta kinsa matong pangutanon ini unsa man gyud righteousness of God. Dapat ang magwawali mao kanay musulti about righteousness of God. And sin not kanang ayaw na mo pagpakasala unsa may sala. Kanang gitawag sala of gadin kanang gitawag og unrighteousness. Kanang unrighteousness is sin man na. Walay knowledge ang uban. Some have not the knowledge of God. Wala sila kay balo sa Ginoo. Kanang gitawag og righteousness. Tinuod bang gyud na. So kita magmatata, mo bitaw na ang mga preacher, mga pastor mo ni mo edify what is righteousness. Mo ni akong sugdan karon sultihang tamo sa righteousness. Mo ni yang gingon ni Job sa 13. Job chapter 13 verse 23. Kay siya wapod siya mahibaw. Manang ningon siya dinhi, how many are mine iniquities and sin? Make me to know my transgression and my sin. Pila man gyud kadaghan ang ako ang sala. Pila ka buk ako ang mga daotan buhat ug sala.
Sulti ko unsa akong nalapas o unsa akong sala. Kaya nga naman si Job, wala siya kabalo. Nga nung gisilutan siya muna na. O nang naisulat siya kan Job, kaya nga naman si Job, mga gisampol manggod. May tungod ni Satanas, bakit si Satanas, wala mo po kabalo. Kung sa ang pagpangalagad sa Ginoo, wala mo siya laing buhaton. Muna iyang gingon, how many are mine iniquities and sin? Ikaw, waka mangutana kung say, how many your sins? Abinin mo sila, ignorante sa righteousness. Kaya nga naman, ilang gibuhat puro unrighteousness. Huwag man nila ang kuna ilang sala. Nga din, si Kristo ni Anhi, aron pagluwas, gikan sa kamatayon, kay ang bayad sa sala kamatayon. Sa latod pagkasulti ni Ani si Kristo, kay sila nakasala, muna nangamatay sila, muna si Kristo ni Ani din nagatag siya og dalan, kamaturan o kinabuhi aron kanang ilahang mga pamaagi dili na unrighteousness, pero wa man nila dawata, muna nagpadayon sila, muna gitawag sila ni Jesus Christ. They are ignorant. Kita, uy labaw mo tayo ignorant kung walay magsulti na to, kung wala ta pahibaw ako kung sa yun ang righteousness sa Ginoo. Kung walay mag-distinguish, atong una na ay nag-distinguish sa ilaha, pero gipamatay nila. Karon naa na ba yung nag-distinguish ka na to? Kitsa may nag-distinguish nga pastor diribe about anang righteousness. Unsa man gyud ang tinuod, di ba ka mangutana, kinsa magyoy maluwas? Kinsa magyoy ma-rapture, kinsa magyoy tinawag nga dito sa marriage of the Lamb? Ikaw tinawag ba ka? Sa tinuod lang, di ba, nagisgot na tagading ang mata sa tao para sa iyang kagalingon right na, puro right. Unang niingon si Apostol, si Salmista, si Solomon, nga matod pa niya, there is a way that seems right unto a man, but depth of the end is death. Dunay dalan para sa tao, right na niya, pero di ang katapusan kamatayon. Ikaw karon, kung sao man nimo nga din, ikaw mahibaw gyud ka na imong dalan. Daghan ra bay nangagi sa dalan ngadto padung sa kalaglagan. Ano man? Kaya wa man nila pili ang dalan sa kinabuhi, which is ang dalan man gud is difficult, narrow, unya lead to life good. Unya asa makamuagi. Wa bitaw na kung muadto ka sa life, everlasting life, dunay dalan gali lang, wa nang giingon higpit gamay lang. Nganong gamay man? Gamay ra ang imong tsansa nga diin ikaw maglaroy-laroy pa. Gamay ra imong tsansa nga ikaw magkabot pag mga butang diri sa kalibutan. Muna iyang giingon nga difficult is the way that lead it into life. Nya ang pangutana ana asa man ka ana dala na karon. Giun sa man nimo nga ikaw naagi ka sa dalan sa naro. Mo bitaw nang gisultihan ta mo kung nalisdan mo because kaning dalan sa Ginoo is narrow. Higpit ba, lisod gamay, lisod kayo. Pero kung dili ta mo higpitan, okay lang, tabangan ta mo kung pangita pag-business, na ay pastor ato mo ng panahon basa. Ulit tao po man siguro pa ito. No, kasi panakan ko na ako yung mga amigo nga din. Ang pastor nga nag-graduate ako amigo tuwa sa Turil niya ito, niya i-invite me niya dito. Niya mo ito nga, i-invite me dito, ang pastor nagtudlog yun nga din nga, mangita gyud og kanang kumpanya nga iyang kaila aron iyang mga young people patrabahon. Kay aron daw siguro ang iyang tumong gyud aron makahatag pud sa Ginoo. Mo na kay ngog gyud ko ba nga din ako di gyud ko mutudlo niyo about business. Kung dili biyahe na inyong business, buhatan na ninyong business kung naapay time. Mo nang giingon niyo sa pagbuhat sa tong business. Kanang nakapamalit, daw wa nakapamalit. Kabaw ba mo ana? Kung ikaw nag-business, dawa ka nag-business ba? Ulay mo gibuhagi kan sa Lunes, hangtod sa Sabado, nagbuhat ka ana, pero mo bitaw na kung giingon nga ang Ginoo buhi. God is true and real and a living God. Kabalo ba mo ana? The true, the living God and the real God. Kung makikistorya manggaling ka sa patay, labaw pa sa Ginoo mo na kung magtrabaho ka, istorya po ng Ginoo. I-acknowledge pa, Ginoo nagtrabaho kini dili ni ingon nga ako makakabot og mga butang sa kalibutan kun dili kini gitrabaho na ko aron makapadayon ko pangalagad nimo. Abi niyo ang Ginoo nakasabot ana. Nangita lang siya ni atong tao nga nag-ilan niya ba nga din ang tao gayon kung ikaw nagkailan nga wa kay mahimo kung wala ang Ginoo. Mo na ang gipangita sa Ginoo nga mo ila kita Ginoo nya kita didawat ta sa Ginoo mo nang ilo nato ang Ginoo sa tanan butang mo na yang giingon ni Job
nga sultihi ko sa akong mga buhat nga daotan ug sala ug kanang mga gilapas na akong mga kasalanan. Mo bitaw nang ningon siya, a week to righteousness. Ingon pa ni Apostol Pablo, kay dili na mailisan ang imong lawas in the twinkling of an eye kung wa ka kabalo sa righteousness. Kay kadto ra mga righteousness, mo to ilisan niya kanang ambot pasabot sininaan ba siya ba kanang fine linen